Suportado ni Gobernador Gwen Garcia ang pagbalik sa face-to-face classes sa mga tunghaan sa probinsya sa Sugbo. Alang ni Garcia, panahon na aron mo balik kita sa naandan nga pamaagi sa pagkabut og edukasyon. Subay ni ini, gipahibaw ni Garcia nga sama sa naandan, mag-apod-apod siya og school supplies ngadto sa mga tinun-an sa lalawigan. Yeah, it cost too much. So now we were able to bring that price down, but there's still the trouble is they're still printing it. I hope it will be ready for the opening of the school year. But all the others, like the pencils, it's ready. It's just the notebooks. Sugod ni adtong Marso 14, niabot na sa kapin 500 ka mga tunghaan sa tibuok Central Visayas ang gitugutan nga makabalik sa pagpahigayon og face-to-face classes. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.